walang Katoliko sa Mateo 16:18. Very simple. Alang sa mga butas pagtuo, kanang mga taong way pagtuo, dili ka makakita, ni makasabot, nga ang St. Matthew chapter 16 verse 18, gipadayag ni Kristo ang katolisidad sa iyahang gitawag og iglesia. Kung mangita ang letra por letrang mabasa, isip name sa iglesia, di ka makabasa din sa St. Matthew chapter 16 verse 18, sa hinungdan nga si Kristo wa man magtukod og ngalan. Ang gitukod ni Kristo sa St. Matthew chapter 16 verse 18 ang iyang iglesia. Pero ato ang hinumduman nga kana nga sitas, kanang sitasa, kanang pamulong sa atong Ginoong Kristo nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, iyang gipadayag implied, implicit nga ang iyang iglesia Katoliko. Asa man nabit din habi nga gipadayag ni Kristo iyang iglesia Katoliko ni anang maong sitasa. Balikan nagbasa ang St. Matthew chapter 16 verse 18. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ang pulo nga the gates of hell shall not prevail against it. Pagpadayag ka na nga ang iyang iglesia dili mawala sa tanang panahon gikan sa pagkatukod ni anang maong iglesia hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dili na mamatay ng maong gitawag o simbahana. But ipasabot, gipadayag ni Ginoong Kristo ni anang maong sitas nga ang iyang simbahan buhi sa tanang panahon. So buot ipasabot na siya gitawag og Catholicity in time. Buot ipasabot makailapon, mo kaylap, mulukop kining maong gitawag og iglesia sa tanang panahon gikan sa unang siglo hangtod karon nga panahon. So buot ipasabot ang St. Matthew chapter 16 verse 18 alang ni abtong mga buta sa pagtuo, katong mga tao ba nga way grasya sa gitong pagtuo, di ka makita din ang katolisidad sa simbahan na gitukod ni Kristo. Apan alang nato nga mga gigasahan sa pagtuo, gitagaan sa Dios og pagtuo. Ini mo mga simbahan naman God, gitagaan no gid ni Kristo sa iyang kahibalo. Diba? Ephesians chapter 3 verse 10, gihatag sa iyang iglesia ang kaalam sa Dios diya sa nagkalain-laing paagi. Mo na nga ang pinakakauyukan nga mga testimonya o mga statement sa Ginoong Kristo nga nakasulat sa balang kasulatan ang makasabot raan na kanang iglesyang gitukod ni Kristo. O for example, kanang St. Matthew chapter 16 verse 18, makita mo na nato, di ba? Ingon ni Kristo, bisan ang ganghaan sa impyerno di makabuntog. Buti pasabot kining mo iglesia buhi. So, naamantik Catholic in place. Ang Catholicity magod simbang Katolika na Catholic in place, Catholic in time, pagkahuman Catholic in teaching. So number one, sa Catholic in place, siyempre, kanang nga panahon, makitaan man nato nga gusto man niya ipakailap sa tanang panahon, subot pasabot, ipakailap niya sa tibok kalibutan. Munang St. Matthew chapter 28, verse 19 to 20, gipalakaw ni mga apostol sa tibok kalibutan. So katuyuan ni Kristo nga ang iyang iglesia Catholic, na ay Catholicity. Munang St. Matthew chapter 16, verse 18, pagpadayag ka na nga ang Kristo, kabubuto niya nga ang iyang iglesia mo kailap sa tibok kalibutan kung Katoliko. Number 2, Catholic in time. Catholic in time in the sense na kanang mong iglesia di mawala sa tanang panahon. From the 1st century AD until now, di yun na mawa. So naana, nakasulat sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Ingon pa niya, bisan ang nghaan sa impero di makabuntog. And number 3, naigitawag og Catholic in teaching. In the sense nga kanang gipahulo ni Kristo nga bisan ang nghaan sa impyerno dili makabuntog niini from the time of the foundation until now kinahanglan itudlo na. So kung magkutlo ka sa St. Matthew chapter 16 verse 18, nagtudlo ka sa katolikong pagtuo ug kanang maong gitag pagtuuha mo nang gikan sa Jerusalem ni abot sa Roma, gikan sa Roma ni abot sa Espanya ni abot sa Pilipinas. So mo na nga again alang sa mga buta o way grasya sa pagtuo, di ka makakita sa pulong Katoliko o sa kinaiyang Katoliko nga naa sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Apan alang natong mga nagtuo, gitagaan tag grasya o kahibalo sa pagtuo, pinaagi sa pagkunsad, pagpadayag o pag-uban sa Espiritu Santo ni ining maong iglesyahan, ni ining maong simbahan, makita nato ang kinauyukan na katuyuan ni Kristo nga kining maong iglesia. Katoliko ang kinaiya ini Katoliko og ang iyahang pagkamao Katoliko kay katuyuan ni Ginoong Kristo nga ang tanang tao maluwas og ang tanang tao naa sa tibuok kalibutan mo nang gusto niya ng Katoliko ang iyang iglesia kay ang kaluwasan alang man sa tanang tao og ang maluwas lamang katong midawat ni ining maong gitawag og kaluwasan. Okay?
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.